aso-aso diha sal, imo na makitaan. Katunang mga tao nako, mga trabahante nako, 1,000 ka buok naguling. Oh, kana oh. Kana mo na kanang kuano pahak nga gamay mo na. Muna ilang agi. Namutol silang kahoy diha. Kana tanan yung makita, padlong dito paubos. Likod pa dito nya, napaginoy mas likod pa gyud dito. Ako ana yung makitaan. Oh, Imuha lagi na tanan pero kay uyab. bahala ka ko uyab. Basta kay kana ako ana. Bisag unsa kadako na imong kayutaan diha, ug wa kay uyab, di gyapon ka malipay. Wala lagi kay uyab sal, pero dako kay akong yutaan. Bisan pag na kay uyab, unya gamay ra imong yutaan, di gyapon ka malipay. Ako uyab pero tan-awa akong yuta sal. Tibok na adiri. Ako ana tanan. Kato dito, nay Coliseum, ako ato dito. Ako nakoy uyab, lipay nako. Wa man kay yuta. Balag wala ko yuta, basta nakoy uyab. Kana imong uyab sal, mawala pa na pero may akong yuta. Pastang dako asal di na ni mawala. Hangtod-hangtod na yun ni. Diri sa yuta na forever. Na. Balag wala ko yuta, basta nakoy uyab. Ang importante sa kuha, uyab jud. Kana imong uyab sal, makakita ka na sa kuha nya. Makabalo siya nga ako aning yuta diri tanan. Muduol na sa kuha sal ba? Saban libuto na to akong kuan, mga kayutaan diri. Pakiton tikas uban akong mga kayutaan. Nya pakiton pud dikas Napa dito sa babaw? Pakiton pud dikas kong uyab. Pakiton po tikas akong mga yuta. Latag lang kong uban panghatag pug yuta. Sige. Bartera lang ka. Sige. Taga ikaw kuya, taga yuta. Asa may yuta nimo ihatag? Tara. Tan-aw na to tong kuan. Uban pa nako nga asyenda. Na diha sa babaw. Tara. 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 Dako kung kay ikaw. Kanay. Ay. Lima na tagaan di kag uyab. Tagaan mo diha yuta. Kini. Kining mga yuta nga nakapalibot diri. Basta diri lang ako ajud ni. Kay uyab makabuhat pagag anak. Kini yung makit-an tanan sal, kana tanan. Ako ana sal. Iba na uyab. Kalipay pagay nigbugnaw. Ita na yung sitwasyon na oy dako ay kog yuta nya wa koy uyab. Asa man yung kuan oy. Dagko kog yuta pero wa koy kwarta. Ibaligya ka ko ning yutaan ay tapos siyempre mudaghan akong kwarta. Pila ni ka hektarya, 25 hektaryas. Way labot dito spikas. Makauyab yun siguro ko ani. Pero asa ka ko ni baligya no. Pero di bali mangita ko. Mag-post ko sa social media. Para lang yun makauyab ko. Kay gikapoy na ko ng laag-laag, gusto na ko magminyo, gusto na ko mapuyo, gusto na kong pamilya, gusto na kong haruhay nga kinabuhi nindot nga balay. Grabe na yun kabudlay ba? Sige, Bart, maupod, pariha man pod mi. Dagko po siya giyuta. Dito spikas iya ha. Pero ako lang yun na ako, hindi man ko kauyab. Tagbaw na po kong laag. Gusto na ko magpuyo ba, magpuyo yun. Baligya ko ni. Sal. Amay giingon nimo nga yuta. Sunod sa ko asal kay pakita unsa unsa kadako ang akong yuta dire. Unsa kadako. Sal. Kana sal, tan-aw atong giingon ako sa imo ha kato. Katong pikas loyo dito sa akong giingon ganiha. Ako ana, kanang dako kayo. Kana diha, ako ana. Kaning katungaan ako na ning ilabay. Balag din sa imo punit kay di na nako makaya og kuan. Atiman. Ano mo angkon na lang kog yuta nimo nya ihatag na. Makita lang dag yuta gusto nimo bisan pag kanang katunga imo hanod, di na nako kaya na. Di na mo kaya ko na timan ani. Timan na. Unsay ako ang yuta? Kara sal, imo na sal. Kato dito, imo na to. Katong saluyo kana. Kana pa diha sa ubos, imo na sal. Dako na kay ako area. Katong patagan, imo na to. Timsa na. Asa? Timsa na. Tama. Pag-istorya sa mo. Unsa man yuta nga inyong diskutan diha? Tama. Istorya sa kay Asa man ka? tama pre, nani tuyo sa imo pre. Nani tuyo sa imo. Istorya sa. Asa man ka? Nasa mo kuan. Asa man nay? Hoy! Sa kanyang gikuan gisabutan nga kaning yuta man lagi inyong gisabutan. To si Gibart. Ana siya nga nagsabot man mi nga barter daw mi. Kaning yuta ako ana. Ihatag nako siya uyab nako. Unsay ako man ning yuta? Ana siya iya ha. Ako ning yuta diri, igot dito sa pikas yang yuta. Gihatag pa to. Unsay uyab nga, unsa man ang uyab gimong gingon? Ibarter daw na mo. Ana siya.
Imong uyab ihatag sa iya ha? Oh, barter may. Wa na kay uyab. Dagan ko guyab. Adakan kag uyab. Uyab ron ba? Ata nangita ko guyuta ba? Ano lang, masuroy-suroyan na mo. Tama, dako-dako man eh. Diri ka kutob kani oh. Tama. Dako man kay ning yutaan eh. Kani. Kani oh, kani street na kani. Kana dia imuhan na na. Ana, Oh. Basta tagaan ko nimo uyab. ana man siya kutob daw didto. Oh, may problema kay yam nang yuta dia. Kani diri ako Apilo ani. na lang ko to. Kamo ni bahala ana basta kay kani diri ako ani yuta diri. Ani. Tagay po ko uyab. Ay sige, simuhan na ako yatag. Sige, mao na lang. Sige, Sa wakas pagkauyab na ko tara, mo ano to? tara. Abot ra gyud mi ani among adtuan unta nga perting kuan na dire rami nag-shooting mi og vines then awa ko si Giveheart then kani sila ko so si Faisal naka pila mo ron kay kulang mi wala ka kuyo amang kay kulang mi sa motor then pailailan ako among financier si Auntie Aleng si E-Boy si Luigi og si Dogong tungod sa kalisod gyud sa dalan guys na-supply gyud kung makita na to ang motor karon guys ni kuha na siya wala na mo na kuha actual nga video kay so kape ang mga karga ni guys o kape nya katulgo na yung kaing motor pod guys so tabangan na itong tulak lang ko mga kape manggod lang kuhan guys karga dadon sa dire ka maagi unta Di ana. dire unta sila maagi guys kani nga dalan guys 1954 pagiagian karon pabalikan og agi nila so helting lisod yung dalan Farm to market road. Dito, madara dyan sa pasunod. Dito sa. kung ani ka mga high-tech kaning hustler ang mga lumulupyo aning barangay ay wa may barangay dire ko hindi gani ni dinhi hindi gani ni dinhi Naog jud silang duha. Gatong Japon pero Naawan. purok malamig. purok malamig so purok malamig dai guys kaya pala ang giniginaw na ako Nawa ni way uyab boy. purok malamig kun ni daw dire Katugnaw ning single. so tanaw sa guys Tama. Galing ha. Oh, no. Successful. Perting kusgana na ilang motor guys, ingon ana ra kagamay pero 1000 cc. 1000 cc din ang motor tanawa guys. Oh.